Unsay mong gibati nga despite di magita mga kwartahan no, pobre ra man gid ta pero nakahimo tas pagtabang, unsay mong gibati ma'am? Kuan nga nang overjoy. Nalipay ko kay dagan kay natabangan, tapos nahatag pud sa uban, dagan kay sa tao nga nagtabang para maabot sa uban tao ang grasya nga dapat gyud nga makaabot, tapos nga gihikap sa ilang kasing-kasing sa Ginoo para nga makatabang pa sila, og sa mga tao pud nga mga deserving nga need gid kay nila para nga at least man lang bahalag pila lang siya kalungagan pero at least makakaon sila maayo nga dili lang bitaw lagutmon or bingala saging ana lutya ilang makaon, at least makatilaw pud sila sa mga bata pud. And then thankful kay ko kang Sir Zen kahatol kay gitagaan ko niyani nga tahas para nga mahimo ko nga instrumento sa Ginoo para nga makaabot pod sa uban tao ang mga blessing, ang mga grasya. So nag-bless ko, I'm so blessed and thankful as well. And then kuan po doon taon-ta nga mas daghan pa nga mga good Samaritan ang motabang para nga mas daghan pa gyud unta nga mga kabus nga angay tagaan ang makadawal. So I'm so blessed and thankful as well. Thank you. Ma'am, kini ato ginahimo karon no, mura og maingon nato nga dili day babag ang kapobrehon para makatabang ta sa atong isigataw no, kay mahimo di tagyapong instrumento no alang ni atong mga mayong tao nga buot mo tabang atos mga kinahanglan ba? Oh yes, thankful kay ta nga at least man lang managya po yung mga tao nga ni salig nga at least makaabot pud sa lain tao nga ang ilang sobra nga grasya kay ila pang ipanghatag sa lain tao, at least makaingon pa dayta nga daghan pagyapon tao nga gusto mo tabang sa ilang mga isigkatao. Dili lang at least dili lang sa uban tao, at least man lang balag sa ginagmay nga pamaagi sa ginagmay rotod na, pero para sa uban tao, sa mga deserving, sa mga kabus, dako na kayo na siya natabang para sa ila. Sa mga Thank you. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.